Todo ang tawanan. Ang tropang uberkwela. Umaariba. More sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. Up to more sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. More sa umaga. More sa umaga. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more. More sa umaga. This is MOR 91.9. Basta MOR. More. Tricky Bay! Tricky Bay. More. Oras po natin mga migs. It is now 7:29. 7:29 once again sa tuwang oras on a sunny and beautiful Wednesday morning. Pang good vibes. Another morning ang mamulabog sa inyo ha, ang mga tres hilas de Garboso. Nga mga hilas na Garboso pa! Hey, Macarena. Hey, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him, give me 1 minute. Hey, Macarena. Siyempre mga miss, kasama niyo ang inyong pinaka-feeling nga Omega. Tambok sa mga pictures sa videos, pero sexy cute sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Filingera. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Kabalo na, automatic na. Basta yung mutingong na galing ng baboy nga na din padapli na dayon. Aniya na po ang hari sa mga hilas. Ang pamati Jericho Rosales nga nagtesting og drive og scrambler para ipanindigan ang Ducati Scrambler nga motor para panindigan yun ang pag Jericho Rosales. Brother Bernie, bidang! Okay kayo. Siyempre, kauban nga mo ng pinakamaing laki sa diskarte sa mga babae. Ang pinakahinlo og agi. Oy! Kay wa pagitsukad na sapni. My name is Rico Suabe. Salamat ha! Akong video nag-reach na to 800,000. Really? Yung reach niya, yung reach. Ay, yung Almost 500,000 na rin ang views. trendy. Trending. Maraming salamat. Nakatawag ang kulang lang. Usan lang nakaingon ang taga Ducati nga mga big boss. We want to meet that guy. Wow! Nagulat lang ko sa keyword. Mukha na sila nga. Tagay ko na sila sa ka-scrambler na siya. Run this mother, you say. Kasi dahil pag mag 1 million views to. Ba? Sakto kay... Bernie, you want... Grab that scrambler. Egg. Ito, scramble. Big one. In fairness, bagay kay Seymour. Maba? Oo. Kung sa'yo nakabagay nga, di kayo kaabot akong tiil.
keychain na lang. Run this mother, you say. Bagay ka magawid sa sticker nila. Nice kaya. Mau ba? Aperte lagi. 7:32 sa atong oras mga igala. Good morning, kalatong tanan. It's a great morning. Ato lang ipanggrita sa tagsa. Kanang ito specific na to nga mga greetings. Sa umaga. Mayong buntag sa tanang mga nai-ingrown karon. Labi na ka ng ingrown nga na medyo gaping-pink na. Kadarap, katul na kayo na as Sarap-sarap. in. O iapila po na kong greet po ng mga pedicurista nga bisag walay ingrown pugsong ginugkuot nagkasamad-samad na. Mayong buntag ninyo diyan. O kamo, great. Kana specific kaya. Specific. Ay, kani. Good morning sa tanang gipang luas karon. Nagalisunod toothbrush. Kay maigo sa kanang mga tentacles bitaw sa Unsa si pangalan? kanang mga hair sa brush ba? Like that. Mouthwash. Sige ka ng pag-toothbrush. Yes. Tangi mong toothbrush kay katumang karaan. So medyo ni nagamay nga naman ni split na. Nipuski gamay. Sa pag-ana mo rin maigo sa... Ay, nanay yung toothbrush na rin. Saan na katong... Yeah. Ducati pero guba ang toothbrush. Ay, kari. Kani. Good morning sa mga gipang kagid karon. So ba, nakaluod ta. Run this. Ayan. Pinanang nga sila mga private parts karon. Why? Run. Lami na unta kay katuron kaso lang nagsakay sila sa gym ug dili pwede nila makuot ang ilang dapat kuoton. Yeah. Iyo. Mayong buntag po diya sa tanan mga estudyante. Nga naanak karon sa kadalanan doon na sa eskwelahan. Pero nabilin ang balon. Wow. Bad trip kaya nabasok yung mama na. Hala ma, ano man? Kung balon nabilin sa sala. Okay. Or ka ng project. Kana may Nagibilaran ni mo kagabi. nabili. Tapos nana mo sa gate. Ano ma? Asa kong folder? Abi mo gi. Oh. High pitch ka. Run this mother, you say. Tapos amahan ni nga gajim ay nga nagtingog. Oh my God. Ay, ranto. Amo tayo mo ha. Ranto. Ako, good morning ko diha sa mga... Naku Sige na, kaya mo yan. Sa mga niskwila nga di Paris ang medyas. Run this mother, you say. Mga eskwela nga wala kabuhat sa assignment. Magsayo-sayo dayo. Yes! Ginagawa ko yan. Ano ba kayo, guys? 90% sa akong student life, ginabuhat na ako. Dili man sa ingon nga mangopya ko. Dili. Ang akong mind mo, ayara mo function basta doon Lagi lang. sa... Ayara sa mo work, yun ba? Kung under pressure. Under Under You got pressure. the war, brother. Yo. Under pressure. Under pressure. Pila ka Under S. pressure. Pila ka S sa pressure? Mo lang. Mo, Brad? Ay, good morning sa mga nagbilar-bilar kagabi. Kay naalagay mga kauban, mga amiga, mga higala, nag-uli sa Cagayan de Oro. Oy, Yeah. siyempre. Yeah, tapos, syempre, di ko sa gusto maulay. Reunion, di, napasubo kas inom, muna nabuntagan. Kailangan mo trabaho, mo duty. I'm over. Kanang kailangan ka mag-duty pero mong lawas, dili ka dutihon. Ta kailangan ni ka magunahon nagrason sa imong supervisor. Unsa kay ko palusot ha? Sudana. Nga para mo absent nang giko karong panahon na ha. Muna din ang uban kalit lang din nagsakit ang mama. Namatay ang lolo. O namatay ang lolo. Sir, namatay akong lolo. Ha? Mo ba? Nakita ba kami ganinang buntag sa... Run this mother, Hello ka diya kang partner William Asinero. Partner, greet ko to my Pax agent Larry Licodini. Going daw sila hingoog. Oy, partner! Uy, ingat. Hello diya kang partner William Asinero. Partner! Partner! Nami singles climb. Hala. Kasi imong dalaga, pwede i-appeal na. Anyway, good morning, guys. It's, Good morning. Ay, tama. Sige, kiss akong asawa kanina paglaka. Oh, yeah!
Tingnan ko sa babi. Pagkipagawa sa supportan, I miss you na. Plaster kayo mong uniform. Ay, imong kuhan, imong sutan. Ubi, imong kuhan, naka-ready na. Kanita pa na imong duha ka t-shirt. Basik-singto ka na kay tubig. Pamahaw. Oh, iapas daw. Ano? Siya babli. Mo di ay, pizza 15 man day ron. Pizza 15 ka ron. Garboso na sa mga tao karon. Ang gahapon munggos-munggos. Aw. Karon kay sweldo man, lauya ta karon. May pinakamahal nga sudan sa karinderya ha? Lauya? Beef steak? Yeah, mga curry. Curry! Kasi I don't eat yun. Dili pag mga karinderya ka ng mga ingana, mga sikisik. Dili mo kumukha sa karinderya. Ako ipakano ko mga tao ba? Familiar. Really? What's karinderya? I don't... Hinlo ba? Run this mother. Karinderya? Okay ba? Hinlo bang food? Wow! Nakayamigay nga lami kay Duklon. Lami mukhaon ka ng dumog, no? Labo dagan kay kananan diha nga mingaw. Ano dito kita ganahan sa magdumog mulinyag yung kano? Magpiot. Kung imo na dagan kay karinderya nga mingaw. Halos ko lang i-massage pa kakamulog kaon. Ay, di sa kalami sa gina. Isa sana. Sa food yun. Tadi ba sa imo yung tanga healthy? Ngano mas lami mo kaon o kanang galas, kanang diya ka sa kuano, paborito na ko pagkatong sa fighting range. Fighting range, but dili lang sa Kitkay. Sa kuan ba diya sa RM. Kamaman. O kamaman nga dalan ba? Kana Diya makahalar. kahalar. Brad, tanan sudan diya bay gamantika. Pero Plus lang. mga fats, kana Manyos. Dito taon niya. Manyos itiri. Tama. Karon lang kuan naman ako tungod kay na naman go one oasis ba na nga kuan dia. Kondu. Medyo na medyo ang parking lot nagamay na. Ay, tama, no? Pero diya kamukha ba sus tanaw ni may puro gyud na mga mantika bro, pero lamia mukhaon ba? Sus gutom na ko na. Special nga Diya po RM. daw sa Mangga Itirio. Diya sa kanituan lami gyapon pero dali ra kay mahurot. Kung sa nailanan nimo basta lami dali ra mahurot. Diapod sa shooting range dia. Yeah, Ilang lauya. Kagapon na ito sila po, hurot. Sa mga onda. Bye! Sayaw mga toy. Lamia. Anong topic ganina, friend? It's all about kaning naman na ibahinay man eh. Kasi karoon lang na internet ako. Sige sa pagsulti paglamia. Lamia, oy. Hindi mo ko, Maria. Uy, grabe siya. Ang lauya. Kaya sakit-sakit ka lang. Agi na siya. Lamia, oy. Ay, bas na sa tani. Sorry. Bas na sa tani, napalibutan. Akong sala, mga gala. Nakapalibutan na sa kag mga lalaki nga mga manyakis. Nakamanya ka nang niingon lamang mi nga gusto lang mi maminaw kung tama ba yung pagka-pronounce sa words. Actually, gisipa mi ni Maria nga anong wala daw namo na taga highlight daw. Amo nang kita na kung tama ba yung pagkasulti. Tama naman. Sige daw mi. Lamia, oy. Wala pati, ha? Na-bored to siya. Na-board to, wala pati. So, medyo wala giganat Ibali, dili sudan. pa kitingon nga from the heart nga lami yun. Dili pag yun. My God. Murag, okay lang. So, sa lugar ang nagi feelings. Ay, grabe. Gusto gin mo makadungog? Sige daw. Grabe. Lamia, oy. Ay, nako. Uy. Lain man, Brad. Lamia, oy. Lain na naman, Lamia. Angit. Ana. Ano ba? Lamia, oy. Baho lang. Okay, si topic is there. Okay, bye. Lamia, oy. Lain. Gore. Gore. Dugay na kayo na ko nawa na bate. Lamia, oy. Lamia, lagi kayo daling. O dawatan ng 250.
Yeah. Ang topic ka ganina, kay kaning sa bag-o karon gi amyendahan nga balaod. Kay sa una sa mga, usually mga companies, kanang ga-offer ni mga service, kay na 85-15 nga bahinay nga porsyento sa service charge. Like for example, kanang restaurant, di ba? Pag mukha ka restaurant, makabantay ka na yung mga service charge, hotel, nga na. Karon, gipirmahan ni Duterte nga mahimo na siyang 100% kid ang ihatag sa empleyado. Kaysa una 85%. Wow! It's a good news actually, good. Tama, kaya at least service na kay ang at least ang nahulog nga ang kita gyud og ang patong ginansya sa food dito sa restaurant. At least ang service kay mura man nahulog nga, di ba? Murag nahulog nimo siya nga tip. Burag tip dito na siya. Mano sa bitaw mo tan-aw ko. Pag nay service charge, di na ko mohatag og tip. Kaya na may service charge. Pero I think karon gi-require na ginabay nga na nagi-service charge tanan. Mo lagi, ang problema, sa una okay to siya kay 15% sa management dayon sa company. Karon kay 100%, wala na may kumbaga makuha ang company. Ang uban companies, Pang election nga move na. oh. na lang sila mo pataw po ng service charge kay wala naman po sila madaw-daw di. Wala na lang. Muna nabalaka karon Ang ng uban. pangutana sa diya kanang 85 85. 85%. na may uban nga di man nagapadulong ya. Mopod lagi. Kisa may nagmonitor nga napadulong bagi ng service charge sa ila ha. Mopod lagi. Ba? Musa ni pangutana ba? Sure yun mo, naka ng service charge, ni padulong Sa gina sa resibo. mga waiter. Tapos ito na ilang, Brad. May nang sa una katong naka-remember mo? Ha? Di ba nag-restaurant man ko sa una? Ayo. Katobang, kuhan Grabe ba? po. Katobang nabangkrap. Ako'y gihimong dahilan. Run this mother, you say. Nagipatawag pa ko sa barangay ba? Kaya ako pagigipabayad ba? Katobang ikaw naghagot, ikaw pa'y kuha. Remember mo? Oo. Wato, Wala pa rin. Birabit pa man ka to. Run this mother. Anyway, usahay kanang mga dagan kay advantages ug disadvantages kanang naay tip or wala. Mabantayan na ako, Brad. Like, for example, lagi mga tao nga hiling mag-tip. Ang problema po, kung for example, ikaw, hilason ka, hilas king, Bernie Bitok-Bitok pagsulod. Pag-order, magbili ni ka, na 100, na 50, kwan. Ang ending, ang uban mga waiter, matiman-an ba nila kisay suki? Uy, si hilas king na. Mag-inilugay. Tapos, dito makapokus, uy, sir, usay, dito sa lingko, sir, usay ko, anak kayo, kay, may man mo hatag tip. Karon, katapong, di kayo maghinatag, di kayo kuhan, usay, mabaliwala. Di Or may- may bagong customer, di entertain. ma-entertain. Dito man nakapokus kang kuhan, hilas king. Kaya nanghatag. Now, ikadua pod, kanang mga tip-tip sa una, amo nang gitabo, gitapok na mo na bay. Kaya sa manggod, naginiuban mga waiter nga may gid PR bay. Kana may gid mo check ka ba? So, ang nahulog, siya mo'y pinaka daganan og tip. High pointer. So, magselos to karong ubang waiter nga di kayo kabalo mamaba. Na waiter nga medyo ulan, di mo kabalo mo diskarte ba? Yeah. So, motong nagbuhat na punog roll ang mga business partner nga wala sila bulsa. Para ang tip, ihulog sa back siya magbahin-bahin, which is, sakto po ang kuan kay, kung imo ano naon, loy kay mga taga-kitchen, no, di sila kadawat og tip. Tama, no? Di ba? Kay ang waiter, customer man, what if lugar ang mga taga-kusina, barato, ang pinakabarato sa, I don't know lang kung karon na, ang pinakaluoy sa kusina, o pinakahago, ang barato, kanang dishwasher. Kanang tig hugas o plato. Hugas? Nahulog man ang ating hugas, lawat, hugas, ana. Pero sila mo'y burag pinakabarato. Kaya ang pinakamahal din, ang kato magiging chef. Yeah. At tapos, masunod din ng assistant sa chef, tako na mo'y griller, ana. Pero sa'yo, magsilo sa mga po, kayo, sa mga sir, ang tip sir, kaya dito sila, sa amo, wala. So, naitabog, itapok na sab. Tapos, ang tapok, after a day or kuan, bahin-bahinon, equally i-distribute sa mga kuan, sa mga griller, uban pa nasa kitchen para patas. O na yung ana. Kana lagi, ang pangutana lang, kung, for example, na ibawa sa service charge, kung napadulong bagin na, sa ila, ha? Mo, na ipangutana karon. More na ron. Taka na karon, gwapo na, labi na, 100% pag yun, samot. Ang pangutana, Mapadulong ba? napadulong bagin na, no? Isa bagoy maka-audit sa matag establishment nga mo na service charge. Natanay, hopefully, gwapong idea, kay makapadulong yun sa
mga waiter mas ganan sila mo trabaho kay pila ra ba sabi kabalo ba kita na uban mga resto nga dili pag minimum wage. Tama. Kasagara ang mga minimum wage kana ra pong mga makita nimo sa menu nga mga mahalon nga mga pagkaon, di ba? Nata sa mga mall, mga restaurant nga mahalon. Mo nang sila ra po maka-afford og medyo minimum wage ng mga waiter. Kaya kung dili po kas mga kanan nga medyo pitos, so mga barato ra nga halos kuan ay pag-expect nga minimum wage na, promise dili na sila minimum wage. Mo nang say malipay sila sa tip. Yo. May tanag Amerika ka. Mo nang kasagara bisag mga professional diri matog Amerika coffee shop kay wa nagsalig sa sweldo. Dito sa Kay ang tip dito, brother, dollars. My God. Ang mga waiter dito, layo ra kayo, pilon-pilon ra ang mga sweldos manager diri. Muna na uban mato dito sa mga coffee shop, mga na. Kay halos mo 100,000 ang bulan. 6 tip. digit. Oh, sa mga tip lang na, brad. Wow. Ano matingala ka nga. Pero kung talaga mo sila sa mga Instagram, Facebook, wala na sila nag-waiter. Puros mga mga kuan, mga OOTD, Yan. mga events, mga nasa streets. Aura. Pero kung makutana ka na, kung sa kinisamin si trabaho na nila, actually, muna ang ginakuan nila. Mga coffee shop, mga Pizza career. Hut, ganun bitaw nasa mga sa New York, like that. Ah. Kaya dito mo ko sa una, diya sa kilid sa may Ano New York man eh. Ah. Ta Zone 3 gapit. Na Westbra Lapasan? Ano ba yan? Zone 3. So, mas kuhan dito, may tana dito, ingana, tadiri, mo nang mabuhi lang sila sa tip na to. So, ang tumong diri, walay tumong atong istorya karon. Ako maganda ang gingon, ngayon na 100%. Pero tama gingon ni Morico. Problema lagi kay ang uban mga companies ay pabor man sa ila nga ay barato na nato Lagi, anong magbuta mo may service charge, nga wala mo di among bahin ani. Number 2, kung naamang galing na, sa parts sa bang ginawa na ba, sure kita mo, padulong ginikan ni sa kuhan. Tayo ikaw, ordinaryo ka nga empleyado, musumbong lugar ka, amang ka musumbong. Mainitan pa ka, o di ay sumbongiro ka. Last din, animon. Run this mother, you say. Mga guol nga kamatuoran may gala. So, sa iyon sa mga colors, okay na. Bahin, mostly ang mga nasa line of service, katong mga waiter, mga nga na naitrabaho nga na, mas ganaan sila ibalik na lang daw to. Ang 85-15 nga binahinay. Kaysa Ano man, kaysa 100%. 100% na may nag-ingon ganina nga, wala naman gapon, wala na may ganahan mo kung pataw og service charge kay, ano lagi daw, dugang Kaya kung mahal. mapirmahan na nga kuhan, Pirmado na. ba? Saan niyo ba? Ano ba yan? Gwapo nga kuhan, kay para sa kuhan, para sa mga waiters. Pero, nabay ngipon na balaod mo lang. Sana ang service charge, dito kita na mo padulong sa ila, ha? Yun. Dapat mo padulong dapat sa mga waiters, sa mga utility, sa mga taga-kitchen, mabuhay mo. Malamang tulog pa na sila karon. Kailan duty na panggabi ba yan? O kana pong mga taga-kuhan, kanang nasa mga komisari. Kanang mga tig-partition daan ba, man nadaan ng... Paano man nating ibahin naman nadaan ang balikarni nga isagol sa pansit mo ni kadaghan. Ipotos na nadaan. Bombay, ahos, na mga ingredients para pag mo ning order o sa ka-order nga pansit. So na nakaday kuan. Hulog-hulog na lang. O pack, lutoon mo na ni siya. Nakapartition na siya. Balidua ka kuan. Balidua pod ka kuan. Medyo daghan lang kinawatay diha pod. Mga krimen. Ting pangnabla sa mga ingredients. Butter. Pamuto sa silupin, tapos hiktan. Isuksok din ilalom dito sa kuan. Mga lamaw. Nag-safety. Sabi ni mong lamaw na pagawas basurahan ay kumpiyansa. Tanawa sa ilalom, nakaputos na sa silupin. Tingala ka kay ang mangod gi mo kuha. Sir, ako mangod lang mo kuha sa bahog, sir. Mo ba? Naday mo baboy. Nami baboy, sir. Tanaw-tanaw TV karon. Cool ba yung baboy? Tanaw-tanaw TV. Ever since pagdako na mo, sir, nanagin na siya. Run this mother, you say. Napagaling, siya pag nagpa-eskwila sa amo, sir. Saka ni siya.
So, muna to. Okay, bye! Alas 7:52 na, ito na po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako masagamak unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Happy birthday sa mga tanan nag-birthday. Happy birthday sa akong anak. 11th birthday niya karon si Julia Kahandab. Oy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa atong amigo diya sa Armed Forces of the Philippines, si Boss Gilbert. Happy birthday, boss! Bilin lang sa guardhouse, boss. Yeah, bigyan naman. Dear M.O. Mayong adlaw kaninyo, Brother Bern, Maria Filingera, Enrico Suabe. O sa tanan mga naminaw karon sa gugmang giahang Drama Edition. MOR. Grabe kanya akong sitwasyon karon. MOR. Nakabuhat ko pinakasayop sa akong kinabuhi. Nisulod ko og bawal nga relasyon. Pero sa gunson lagi ni karon. Trending lagi. Trending lagi. Nisulod ko sa kabawal nga relasyon. Itago na lang nato sa pangalang si Buboy. Medyo idara na MOR. Og minyo pag yun. MOR 2 years ang among bawal nga relasyon. Siya mo'y nagpa-experience sa ako sa tanang mga first time. Hala. Pasensya na. Sa iya ni Kang A. Huy. Tungod sa iyahan, nabungkag ang akong pagpangihi. Labot sa ihian. Tungod sa iya MOR, medyo bakang nakumulakaw. Hindi ko malina ko mag-gets yun. MOR sa tilad anay lang.
Na-realize din ako, sayop gini. No, it isn't. Mo nang sa among anniversary, naghinilakay yun mi. Wow. Og niingon nagyug ko nga, di na ni pwede. I deserve a single mom. Single mom? Man. I deserve a single man. I deserve a decent relationship. I deserve someone nga proud sa ako, og dili tago-tago nga relasyon. Sakit man MOR, pero nakainggi ko sa akong self nga dili na. Undangon na nato ni. No, it isn't. Anak kong gisulti. Unang katong gabi na last na gyud to. Farewell. Kung napay title sa movie sa mong gibuhat mo itong giingon nga, ang katapusang singgit. Sa amang. Hoy! Boss sa MOR? Sumura to. Kay bye. Nilakaw kalit may gala. Hoy, yung winning letter. Walang human ang letter may gala. Na-emotional sa gisugo pa sa hugasog plato. Boss sa MOR, in fairness, lisod sa ako ang first week. Kaya mato pa nila, first week na daw lisod. Pag second week, grabe naging kalisod na Ginoo. Grabe akong hilak. Ma-remember na ako siya. Sometimes, burag matem ko nga mag-contact niya. Pero nakayang po sa self, no, it isn't. Okay, matod pa sa title, ang katapusang singgit. Makita na po mi na nakautro og singgit. Ato na MOR nga naka-move on ako. Og nag-ila na ako si Carlo. Yun o! Basta't kasama. Og I think si Carlo na ang the one. Wow! Kaya ang pangalan Carlo the First man. Saan galing yun na joke? Nagsugo na nga kong Gugman! Madam Alisa! Madam! Good morning. Hala,
Lahi ang imong aura karon, madam. Bura, nag-makeup ka karon. Kay lately mo kalkag imong buhok. Mga tumas na kasig duty nga kalkag ang buhok. Ayaw Nay ka. mga laway-laway kasami-sami sa api. Wow. Sada na. La, guwapa. Hala. Murag lahi, murag tinuod jud ang chestnuts. Ansa naman sa naimuhang mga kahagungandya nga mga Matod pa balita. sa DYD la radyo tilaok. Naa na daw bag-o nga gapahapi sa imong kasing-kasing. Unsa? Mo ba ni mo nadawatan nga katong mo vibrate mo ba ni? Hoy, Sorry, di ni butang, I di ni. don't need that. Di na butang di ay. Dili kayo. Uy, balita na ako na daw nagregalo sa imo, mura daw fire extinguisher. Kada ko. Wala So it's a person? Wala. Wala, uy, kanang ang kinatauan. Kabalog yung kunimo. Gadayariya ka, no? Wala, no? Ikaw, sige. Wala lagi ka. Sanay person nga nagpahapi sa... Kabalo ko, nakadungog ko sa Bumbo Radyo. Gingon ni Kuan. Oh. Bumbo Mami. Nakadungog ko si Enjo. May labatiba mga gala. Labatiba. Nakadungog ko siya kaghapon, no? Namino ko sa FM niya. Essentially sa may gala. Sa may gala nga na nagustuhan karon ang nagpalipin na siya karon. Diba? Siya. So, tinood kita ito. Di kita ito chestnuts. Hello, eh. I'm happy for you, madam. Salamat. So, nauyab na ni mo, madam. Wala pa, uy. Ay. Hard to get. Di ka na rin, madam. Ay, etos na mag... Kaka. Pero... Daw, bi. Kato si mong one ex. Ay na. So, wala na ka-move on na. Of So, course. kalimtan lang na daw itong kitara doon nga maghinilakay ka, nga dagang kay ka-drama. Yeah! Tapos ato rin siyang giapas dito sa resort. Ew, yak. Na nakalukso din ka dito sa balay, Uy, nabulasot din ka. Ito mga... Kalimin ko sa mo sa una, ilagot ko sa mo kay, di nagyug ko, girl. Di nagyug ko, girl. Last nagyug, Oy. di sakit kayo ka, di ko gusto may imong kabit. Pagkaugma ba yun, nag-uban, day. Sa lugar. Wala na, wala. Mana to ang mga adlaw nga nagpakatanga ko. I'm so over it. Di ko na ako ma-remember ang gibuhat na ako dun. Na? Wala nagyon? As in, Mau ba? never. Aw nagyon? Wala na lagi tanan, communication, Facebook, sa cellphone, wala lagi. Off. Ka-remember ko one Blocked. time, dito to sa katong Disconnected. bago nga kuan, bago nga sing-along bar dito sa ano ba, The Cave. Oh? Nakanta-kanta tata, alas 2 na, pagtawag niya, nisirit gida yung, Hoy! ganda-ganda ka, nawala na yung kagkalit. Wala emergency. Lain na baka padili-dili, pagtawag rin sa imo, maaw na na yun, Hoy, Gabi. Sa kumbar na lang magbayad na yun, aura mag yung go, Dutch. May bastos. So, May rabatan na nga binlang ko nimo. di ba ginabayaran mo ti kabali? O, taka na, painiyon ka nga inspired. Tawat ibig ko, makontang na po to mong Yuck. XB. Ew. What? Di na ko niya makontak at wala siya number Ika na ako. 25,000 time ako na nadungganda nga. May yung ka nga, aw. Takadugan, oh yes. Ano na yan? Promise, since I have a new inspiration. Hindi ka makatutok sa ako. Look me into the eyes. Into the eyes? Look into my eyes. Oh. So, wala na yun. So, kalimta na si En. Naging. Oh my God, I'm so happy for you, girl! Ay, girl, you deserve it. Thank you. You deserve to be I happy. know, kapoy na kayo itong mga Bulo ka, days, girl. ha? Kaya nga bigyan mo sa unang, bugok ko mo kong friend. Uy, Wow, grabe siya. Guwapa man tanak ka. Sexy. Oh? I know. Bulaw ang buhok. Yeah. Singer pag yun. I want to make it with you. Parang pag-line version sa uban pang mga songs. Ay, napagid. Tuto na sa tali ka. Ko dire bash. Guwapa ka, girl. Di man to, di mo... Sino po yun? Dili ka deserving may mong tibakers. Uy. Dili, ay mong beauty, dili pang kabi. Dapat proud. Uy, ay naibalik-balik. Dili ka kang pang resort nga taguan lang. Ibak-ibak like a holding hands. Ayaw So, na lagi na. So, who's the guy? Sa'yo pangalan niya?
Sure. Ha? Sure. Insa galing. Nakailan na ba ko ani? Na-meet na ba nato ni Sam? Huwag kay cheka-cheka na ako. Nakurat na lang ko sa ato pagkitang utility na kadungog. Ay, nakabalo siya. Kamulo ko na libang. Ano, cheka kaysa. Siya magwiginatagaan sa mga foods. Ay, laing ka. Ako yung friend diri taon sa lugar. Ako na blind. Wala. Gusto natin ka i-surprise. So, siya si Carlo. Oh my God. Kaila ka? That agent? Katoto nakita ka to naging kuan? La ito. Kakato sa itsuraan. Uy, grabe sa'yo siya. Bigbit ako sa Facebook, B. Oh, nara? Oh, kaniyang TikTok. Oh, Ga-TikTok siya. In fairness, dagan siya gina-upload sa TikTok, ha? Pero walay views. Ano ko niya na ibing? Hala? Look at that. Wow. Oh, baby. Makaingon gid ko. Lamia, uy. As in, makaingon ka, Ong? Lamia, uy. Hala, uy. So, kung saan mo na ipaila-ila sa ako? Kasi hindi mag-change siyang mind. Wow. Ikaw, kansa ka. Wow! Yeah, pili. Pila-ila, ha? Bantay lang yung ka ba? Saba, kadugay ba si mong friend? Uy, na-come. Katol na kini kong miniskirt, ha? Katol na mo na yung miniskirt no ba sa 1 week na no? Ilis. Ako naman ibalik-balik, tuyok lang ba? Huwag mo miniskirt kay letter 5 pag yun. Oh my God. I think mo na siya. Oh my God. Naka-shade, Okay naka-blue. May bastos. Mona, oh my God, siya na. Naka-blue, naka-bag, naka-shades. Bago lang nag-birthday. Mona siya. Oh my God. It's Boy Negro. Oh, si Boy Negro din na di. Kadugay ba? Asa na ba siya? Oy, ganyan na siya yung Nana siya sa gawas. Asa ba? Pasulod na daw siya. Girl, okay na akong lipstick. Ako ang face. Ako out. Girl, basta di ka mag-lipstick. Guwapa mong ka, girl. Ay, reason na lang na ako eh. Wait, ako'y pataas akong Oh my God, I think that's him. That's him talaga. Oh my God, mas guwapo and younger pag yun siya I in know. person. Carlo! Asa? Carl! Carl, come here, Carl. Hi. Hi! Hi! Uy, hi, Carlo! Beso-beso! Hi, nice meeting you. Nice meeting you. Your friend? Your friend? Ako, relax, girl. I'm Jerica. Jericho sa birth certificate. Pero kung gabi, Jerica. Jerica. Hi, I'm Carlo. Best friend of Yeah. Alisa. Ikaw ha, kung na kay plano nga di maayos akong best friend na girl. kutokotohon kita ka ha. Jerica. Pero ba ka nga na ako'y relatives na. Gikwiliwan ko. Pero ba ka akong uncle na piniriso. Tawag ko, Easy. kutokotohon ko na. Sorry kay Matt. Best friend ako ni. Di ko gusto nga masakitan pa niya akong friend. Di ko Girl, gusto nga. easy lang, girl. Ha, kabalo ka nga close kayo mi. Yes, The last time gabi ka sakit yung gibati. Di ko gusto nga makuha. Hoy! So sa mga mong intention sa akong friend? Joke lang. Sorry, Joke Carlo. lang. Inaning ganun siya. Okay. Joke lang, Carlo. Nakaihi ka, Carlo. Yeah, basta kay, don't you worry, sir. Oh, ma'am. Ay, tarong nga. Say, sir. Ma'am. Dili na ako na siya Naka-miniskirt pa ko doon. Tawago ko ni Mug, sir. Sorry, ma'am. Bitaw, ay, Promise. Carlo. Dili na ako na siya pasakitan. May bastos. Ako rin na siyang palamian. Ay, sana all malamian. Baka wala ka feel, Ana. Pasensya ka, medyo nalangay yung gamay. Sino ang gusto, Jay? Girl. Dapat sa dalan, uy. May bastos. Manulod sa tabi. Get inside. Grabe yung kayo. Beshi. Oh, Grabe ba? I know.
Yummy. Ni fake yun ito imong pag-ampo gidi ay o sino. See, after na grabe ni mo nga relationship, nahimo pa kang kabit. Ay, sorry. Mistress. Guys, narita. Sige. We will just follow you Yes. after this quick conversation. Yes. English girl. Tama. Girl. Kininog yun for I'm so sure. happy for girl. Ilan lang ko magsamok-samok, girl. Tagantamog moment. Ayo, Sugta na, girl. Feel na ako nga buotan siya nga pagkatao. Serious? Gakwintos ba siya grosaryuhan. May bastos. Tapos, basta girl, I'm happy for you. Mangita lang kung asa ko diri maligwatan. Text lang sa ako, ha? Dili na lagi ko magsinamo. Kasi hindi gaaling nga taxi dito. May bastos. Basta girl, I'm happy for you. Okay na siya. Thank Sugta you. na siya and you deserve it. I'm happy for you. Hug me. Kabalugid ko ani nga kagapangayo ni Clipping nga ha. Maugali. May bastos. Salamat, 500 girl. lang. Salamat, girl. Nakasabot yung ka. Thank you, girl. Ay, girl. Sinsilyo, girl, B. Ha? Magrela ko. Taxi na tikag Ay, 500. hindi ulang unahan ramang good. Unya na, later na yung taxi. Oh, Pag nana ko'y dala nga cake. Salamat, girl. You're so amazing. You're the most beautiful, amazing friend. pinakagwapa? Yes, the Ano, most bite, beautiful. bite. Thank you, girl. Ay, Carlo! Carl, muna na daw siya. Asa ka? Lakas ako. Mangita sa ko ka ng asa ko maligwatan, uy. Ala, Mangita ko adapin ang mga tambay nga naibara di kabra. di papahawar mo na ako tanan customers kay. Wow. Gusto na ko exclusive para sa ato. Wow. May bastos. Feed sila dito sa Fire Relatives Exit. kasad ni Hilas King, ha? Oh my God. Sige na, it's okay. I'll try to come back. Balik na lang, girl. Ano na lang. Kung na ako'y mabit-bit mo, balik ko, ha? Kay gipaurot na ako tanan menu. Okay, bye. Dabi, beshi. Gisag-gisagot na. Yes. Hoy! Besh! Naisunog, besh. Like, so kilig. Wow. So, Sunog sa gawa? ang mga tao sa imuha. Alo, mamalitag ko ang mga ingredients sa samgyupsal. What? Mga unta dito sa imbor na mag-samgyupta. At siya invite. Pwede, kung pwede siya. Grabe siya ka. Kabuutan. Yes. And grabe ka gentleman. And amazing. Bibi ka na ka, girl. Lupo no, excuse me. Ay, nalangaya. May bastos. Imbitara siya niya, tapos pag inom, napakalubi kasi mong sakit, basta makainom. Uy, pero gabi. Mubilang ka dayong Uy, ka. grabe ka. Gabi, nagplansya-plansya gaman. Wow! Nakatala na mo plancha dito sa The Cave? Lahi, manggol. Ah? Dili din maagang bumigay. Ikaw batang pasaway. Dili sa'yo mo bigay. Pilip. Para dili sa'yo mo laylay. Basta ko ba? Ha? Dako. Ang inyong nabayran. Ang Nabil. nabay. O sige, mangita taga na. O sige, mga ingredients sa samgyupsal galing. Lettuce. Pineapple juice. There. Ito. Ganun. I'm so sorry. Excuse me. Sir Buboy. Bash, Oy. halina, Bash. Jerica. Hi. Uy, Alisa. Wait. I gotta go. Hoy. Wait. Hello.
Nice to see you. Nice to see you. Girl, dagay ingredients ito dito sa may detergent bar ang mga ingredients oman, girl. Wait, Alisa. Ayaw, Pi. Ayaw ko, Willie. Diyan lang. Wala ko ni Hawid. Wala din. Nagsuggest na po. ko. May bastos. May bastos. Alisa. Sa ba? Ayaw kayo pagpatuol. Wow. Di sa mood ka kagwapa. Nag-diet ka? Sa ba? Ano eh? Wala. You're looking good. Thank you. Ikaw po, ni fit ka and ni young. Wait. Ang sabay. nag- Ayaw pinay akong bag. Nag-change na kag number. I keep on calling you pero cannot be reached naman ka. For what? Magtawag for what? Wala. Mangutana lang ako kung open-minded ba ka. Kuwapo kayo ni siya nga kumpanya kay Pioneering Tani. Sorry. Kita pag-iprimiro ani. Kuwapo kayong pairing. Pinakadako nga pairing. Lalimang ka ang imong capital 2.5. Ang pairing 10,000. May bastos. May bastos. Sa'yo ka malugya. May bastos. Lalimang ka sa 2.5 ni mo. Nadang kay balik automatic 8,000. May bastos. Huwag. Munang nalawag ko sa'yo mo. Pero I'm not wala lang. interested. Sorry. Alisa. Wait, ang sama. Wabagagi mingaw. No, wala. Come on. I know you. Ayun na lang. Ay, nagod pa makaksimong ko galingan. I know gimingaw po ka sa ko. Anong pahirapan ba nato itong mga kaugalingan? Pwede pa mangyapon ta magkita. Sabi magkita. Excuse me. Alisa, I miss you. Kikalimtan na ako tukod. Alisa. Uyo. Please. Ganyan lang sa pikas. You know what? Please. Alisa, please. I don't wanna get connected sa imuha. I-try na po nato ni. No, sorry. Dili na ko. Ay, kabala ka. Di na kayo ko pala stricto. Pwede, this time, di na ako mag-stricto sa imo. Pwede na ka maglaag-laag, di na ako magselos. No more this time. Wala magkapalikan, please. Ay, kabala ka. Ako'y mabayad sa imong pad. Ha? Sure? Pati ang kurinti ako na. Sa tubig. Grabe po. Busara po na. No. Di ko masupot. Alisa. Dili na ko, B, please. Lisa, wala ba? Pwede ba? Let's forget about the Alisa, past. imo bang sayangon ang atong... Wala na nag-ila. Di mo ba sayangon ang atong 2 years being together? Wala na lagi. Ikalimtan na ako to. Sige na. Di na ba ko ni mo lab? Tutuki ko. Di na ba ko ni mo lab? Lalawa. No, natigalaw. Dili na. Alisa, let's try this again. Promise. Di na ako magselos. Di na ako selos. Utro na to ni. Alisa, please. No. I'm sorry, pero that's the end of it. And Alisa. I need to go. Excuse me. Alisa. Nagila ka? Ha? Wala, oy. Wala man. Wala? Wala halang kayo ang kaning Bombay, aning Sangyup. Oh my gosh. Are you sure? Wala lagi. Sama ka nga. Wala ko nagila ko. Nailuas? Basan imong lugahan, no? Di na madalag sa ka panyo. Di ay. Bitaw. Sige, ako na lang. I'll be honest to you. Share na. Nawadaan ko palagi. Wala ka giganahan sa kong gipalit. No. Okay lang kayo to. Sure ka? Fitter siya. Kung ka nagsaba sa akong extra large di ay.
Hindi ako stretch ha. Actually, paano mong gipalit ni Oka? Nakaya ra? Kaya. Nasentro ra ang bangag sa likod. So, naging iba ka ron nagdating. Ikaw, gid maayo, gid kay ka magpa-smile sa ako. Pero no, inani lang ko emotional kay, unfortunately, tabuan na ako kung ex kanina. Ha? Wait. Si ex na mo katong perminti ni istorya sa ako. Kabalo na ka diba? Sa experience na ako. Nahimong inana. Wala lang, it's just... Wala problema. Pero, sorry. how was it? Okay naman. Are you sure? Okay lang. Okay lang, as in, promise. And di na ko gusto pa nga Sigurado ka. Lagi, because I have you already. Happy na ko sa imuha and ka-move on na gid ko. Ay, kabala ka. Kung kinsa magaling na imong ex, ay, kabala ka di ko makawat sa iyang style. Lahi ang ako. Kasi yung style. Dili ko gusto katong ipaingkod ka sa... Di ko kananan to. Oh, it's my favorite. Di paingon ka, napaslot ng imong lubot. Electric burner. Bitaw. Pero kung kinsa manggaling na siya, ay kabala ka, wala ako nagselos kay pato palagi nila. Kung kinsa manggaling ng mga ex, dapat pasalamatan pag na sila kay Tama. kinsa ka na sila, nakapasakit sa imo mo, pinakapaligon sa imo, nakapastrong. Oh, that's really nice. Di ba? I like it. Mo idugang order, sir? Okay na din. Sir, daghang kay mo i-reserve nga bangko, sir. Napay coming, sir. Napa. Okay. Sir, namoy tambal sa pagkaw na, sir. Ang galing! May bastos. Sa labat. Sige, sir, tawagin lang ko, sir, kung gusto ninyo i-serve, sir, para init pa kaya para kong i-order, sir. Sige. Thank you. Kailang service charge din, no? Nakilo? Uy, yun na oras. Unsa mo oras maubot imong papa? Coming na daw. Gakalanay na niya tong cake for surprise. Wala ka. Coming na daw si Daddy. Actually, kanina si Dad Manggod. Dili kanina sa kon sa mga directions. Muna ako siyang pakunog mga GPS na lang. And pasensya na kayo. Kay balo ka. Dili kay may ingon nga naka-close ni Daddy. Good. Kabalo ko nga dugay naman separated and surprise lang ka nga birthday. I hope dili mo ma-awkward sa each other niya. Tapos isa pa, dikit ganahan si Daddy mag-ani dari. Marang first time doon niya makaabot dari. Really? Yeah, and balo na ka. Every birthday rabi aminiya nakita. So, you know. Oh my God, guys, I'm so sorry. Basta Dad. ako, Carlo. Dad, I want you to meet my girlfriend. Papa? Yes. Alisa? Dad, you know her. Gosh. Familiar. Babe? Daddy. Nako'y nalimtan sa sakyan. Na ako ni bala. No. Nako'y na... Ipakuha na lang, babe. Ipakuha na lang. Are you okay? Nilagom lagi ka, Dad. Lahira pa ka mo. Patay. Okay. Ano lang kayo? I need to go back. Nako'y nalimtan nga dyan. Dilan, nako'y nalimtan. MOR, like oh my god, like OMG, like that. Like oh my god. Oh my god.
MOR, wag yung kabalo si Carlo. Nga ang ex na ako ang iya mading papa. Oh my God. Ay mo pag-imagine nga papa nga iyan venerasyon ang Ayun. papa ang imagine. Kaya mo yung kagpapa Boragor. Kana mga iyan venerasyon ng Papa mga Chen. yan. Richard Gomez. Yeah! Para mas maganahan kayo mo may gala nga Bernie. Amor, Bernie. MOR! Awkward perminti pag mag-uban mi. Kailangan ba na konsultian? Basing mag-away mi, basing magbulag mi, basing magkagubot sila daghang kayo mga pangutana sa akong pangunahon na pero lisod kay Sabton. So Sabton, lisod kayo pangitag tubang. Karon di ko kasabot sa akong gibati. Sa lagtod na pagka-istorya, should I tell him the truth, nothing but the truth to help me God? MOR, naglibog yun ko sa tiradanay lang karon. Naiyang papa sa CR, wa panigawa. MR, please, sulti ko sa akong angay buhaton. And so much more. More sa umaga. More. More. Alas 9 na ba? Aha. Alas 9 in punto. 9 o'clock. Oga! Sa atong letter sender nga si Alisa. Alisa. Grabe pang teleserye Grabe, no? Ano mo ginahitabuan na yun na movie? Tingnan ang Bea o John Lowed. Sa papa na, ato no? Isulti ba niya? Yun lang. Oh, well, dapat. Lisod ka ng relationship na puros sikreto. Ina na lang yun. Ay lang isulti nga mas lami ang papa. Namuan na. Mula na itong kuhan. Mas may mo nila ang amahan. Ay relasyon. Pero ay na-compare kay. Dakong away yun ang mahigala. Asa dito to kagabi, brother? Ha? Barangay Bayabas. Oh, Bayabas. Salamat ito sa mga taga-barangay Bayabas. Bintas nila, yes, kay. Thank you, kay. Council. Bayabas. Fiesta ba nila? Santo Niño man, di ba? Advance day kaayo kay sa Kwan pa di sa Sunday pa di Sinulog din. Sunday pa. Sinulog. Okay. So, mora to may gala. The truth will set you free at Alisa. And honesty is the best policy. Yeah. So, help me, God. Sadap. Nami ginatanaw sa YouTube karon Daddy Chu. si Daddy Chumi. Daddy Chumi. Karon ba siya o next week? Karon siya? Karon. Para sa atong MOR Celebrity DJ. Taga-alain ni siya mga igala. Nga na mga Bisaya nga teleserye sa YouTube. Grabe In fairness, Almost mag half million Tabilib po ko na sa mga yan views. ilang production, buwis buhay ilang mga teleserye nga drama sa YouTube, in fairness. Dramedy. Dami ni na ding subscribers. So, siya itong imoong celebrity DJ. Makauban siya nilang Joe ug ni Poppy tomorrow. Ayun. Nice. Galing niyo. Ayos. Perfect. Mo ni nakalami sa YouTube kay kung nalang yung kay talent, mapansin yung gamay gala. Nadag ko kay siyang mga views sa iyang mga drama-drama nga binisaya mga gala. Very good, Alas 2 na mga gala. Hey, good morning lang ko ni Jack na mina sila karon. Pati na sa Pontilar family. Si Jack? Jack. Si Jack lagi. Jack, kumusta Jack? Ay, alam mo.
Hi, Jen. Ang mga call boys mo sunod na. Master Popey! And Joe Romantico. Ako kan ipa-duty si Poppy alas 8 para igo-igo siya mabudil alas 9. No, di sakto ra. Why not? Kung pa-duty yun mo alas 9, mabot mga 9:30. So alas 8 ni mo pa-duty yun para makaabot o alas 9. Always remember that laughter is the best medicine. What if symptoms persist? Consult your doctor!